kay Erlinda, kay Madam Erlinda, tapos musaka ko sa iyahang mansyon. Mura lagi kag napusan. Kaya. Tulog ka sa nag-aapel ni. Ngano nabilar man ka? Ha? Ngano nabilar man ka? Gato dito may sangkal may katulog kong gabi. Aw dito sa tangkal mo magkatulog? Oh. Kasi guys, dito may tangkal sa baboy. Tapos doon sila natulog. Kano sa Amerika magsugod pag trabaho? May baboy lang. Ah, wala pa ka nagsugod jud. Ah. Kasi ito, kukunin ito siya. Tagabantay ng baboy. Huy, manguon tatagpa ko diak ba? Wala na ngubol. Ha? Nagkubol na nagpako din taon. Sakto lang yan. Ito takuri kita bukal na. Ha? Di. Tesa. Ato sa niluglog kay para kuan. Musiga ni ba? Ano ko ano ang Siga na niya? Ayan guys, nag-init na kami ng tubig. Ayan, may tukoy din. Andi di? Mamaag lagi na, dili. Ha? Ayan! Cute sa kay tukoy. Cute kayang tukoy guys! Wow. Nadagan sa si kuto. Nadagan sa si sulipo. Wala. Numero tayo. Dalawa lang. Ayan guys, may tukoy din si Erlinda. O diba? May dogi-dogi din siya. Tapos, mayroon siyang appliances. Appliances niya ito. Saan man niya pagkuan? Saan may pag-on? Dito daw. Dani? I-im na to. Pag-iip. Jadi harap ko tong dalan ba. Kini akong suliran. Suliran. Ay, radyo rin yan, radyo. Radyo lagi. Radyo tarbita ta drama. Static ang ano guys, radio. Static. Bista sa dahilig ugma. Hoy, pamista ta. Dito silang kon dagan bi kon diha. Dagan bi da ila ni kuan. Hoy ang kapitan diha akong maninoy. May paado ta. Imong uyab dito. Katong uyab di ay nimo di ay. Wala kay bitara. Wala pa sa ilasta dito. Hoy nga dahilig apil na tanan. Mamista kami guys doon sa dahilig. Tapos may nanligaw sa kanya. Taga dahilig din. Oo. Hoy, pamista ta dito. Wala kay bitara di ay. Sige, bitara tao dito. Ginara mo rin po. Wala yung siya nagana din eh. Saan ganun? Mo ba? May nanligaw sa kanya. Taga dahilig. Ngayon, hindi na bumalik dito. Kasi siguro binastid nito, babaeng to. Guys, kinsa nakarelate ani, radio. Radio ni siya, tapos maminaw sa handumanan, maminaw sa kini ang akong suliran. Kinsay nakarelate ana, kini makarelate ni kanunay. Kay daghan makainig suliran. Daghan makainig sag suliran. Isa ka sa ako nga suliran. Isa ka sa ako nga suliran kuno di paigo. Ginoo ko. Tato na to tan-aw ang ininit pa. Basig nagbukal na niya. Eto na guys. Magluto na kami ng aming snacks. Na pansit canton. Ha? Ang sulapin. Di ako ra. Lagi kulirog nasunog imong puspuro. Alang yan. Init kayo. Giahak ka. Ayan, ilunod na. Ayan.
Okay. Wala din yan imong anak nga bae di ay dini. Pangas na sila ugma. Pangas la ugma. O pangas mo to kay pamista lang kung sila dahili. No sa mo pinatangtang na hinuon. Aw ayon na sa itaod bi. Oh, just go my friend. What happened? Tapos guys, may binili ako na kuan, tinapay. Ito ang ano namin ngayon, snacks. Ayan guys, ang aming snacks ni Madam Erlinda. Tapos si Madam Erlinda nagkape siya. Di ba? Oh. Pak. Ako guys, bawal ako magkape. Ayan, bawal ako magkape. Eto na guys, kain na kami. Ay, Dani, oh. Alam mo, tayo lingkod. Ha? Ako rin lingkod. Ala, ako na noy naglingkod. Eto guys, may tinapay. Maraming salamat sa inyong suporta. Oh, tinawanan ako. Maraming salamat sa inyong suporta. Tapos ngayon, kain tayo ng tinapay na may pansit canton. Ayan guys. Kasama ko ang friend kong maganda, si Madam Erlinda. Tapos ang pansit canton namin, ito. Ayan. Kain tayo guys. Sige na. Uy, luto rin kakaon mo. Okay, nun. Ayaw na, di na ako kaon kanila. Daw gamay na po ako kaunon dani kay. Bawal. Bawal sa ako ang halang. Halang na na. Sa sentro, lugar na yung manigibalat. Ikan. Ha? Sa sentro niya. Ito balingwan? Naan to sa sentro na po yan. Dali na. Uli na, ato sa balay. Well, pero wala mo nakatulog dyan. Ming? Karon pa mi nagpangas. Di bali kani Dani. Wala dugubaon na ni. Balhin nimo dito. Oh, ang kusina dito. Ayoko na sa dito mo ano. Muna ato po kuan sa dito diskanso. Ah. Pero okay ra na uy kay 5,000. Kaysa diri kaysa magtambaya ka. Wa diha kuan. At least unsa may mo trabaho kuan kanang magbahog ra ka sa baboy? Bahog baboy. Nya. Mara na. Bahog baboy maghiluan ng kuan Kanal. Tangkal. Ah, hiluan ng tangkal. 5,000. At least libre kaon. O libre. Bitaw. May na lang na Nga naay ko ani mo. Kalingawan ba? Ang ato karon importante kaon ta. Taman. Balag inani rato balay basta. Kaon ta. Wala di ato magbalik bation da. Oo. Kaysa dato ta, yan na tayo pamation. Ito guys, punta kami sa may kapakuhan. Kukuha kami ng pako. Char, kung mayroong pako. Kasama ko si my friend Erlinda. Ako'y una di. Pag naibaksan dani, ako'y una malamoy. Uy, bitaw ko yawan, bitaw ko din sa una. Uy, kita ko galas diri mang sa diha sa una dato sa nay kawayan. Dato sa nay kawayan. Sa una ikaw rin sa din ani ay? Ako rin isa biyag anhaay. Oy, nyala men nanood kami sa pako. Nanood kami sa pako. Ha? Mula mo man mig banakon. Lami ng banakon, lamyon. Ha? Lamo yun daw mig banakon.
Uy, mulamoy kami ni Erlinda sa Banakon. Kay lami ka ng Banakon, lamo yun. Mulamoy bakag Banakon, Erlinda? Turuno na. Di na sa paon. Di na sumaon. Bitaw. Char. Halanhawan lagi dani. Lami ng Banakon, kanon. Oh. Uy, gipanlampas diri ang pakuno. Uy, sayang jud kaayo. Panlampas nila. Wala nang kapakuhan dito kasi nilampas. Labi na itong babuan si nagtura ko kay nabalay. Asa? Magkita rin natin dami. Babuan man yung kapiyukan. Ha? Babuan yung kapiyukan. Hala. Adapit man. Para gana anak bitay-bitay. Nagbitay-bitay sa Kahoy, dahon. dahon? Hoy, Para ba? adapit man. Sa kahoy na naman. Ay naade sa puno, naade sa taas kahoy di ay. Para po. Guys, ang mga kapakuhan dito wala na. Yung dating kinuhaan ko ng pako, ito na. Ayan. Nahawan. Oo. Wala nang pako dito. Sayang. Hala, murag nakakita na ko Erlinda. Hindi ka naman ara ko. Narao. Kana ah? Oh, nara nagitay. Murag na nagbitay. Murag murag na nagbitay. Ay wala mo ko kita Erlinda. Ha? Dili man siya tabo. Ay! Aw! Makapangihi. Hoy, dana ra ho. Dani ra oh. Kita na imong pururot diha. Hoy, wala na di pa ko. Wala na no. Wala na talagang pako dito, guys. Unahawan na. Oo, nilampas lahat ang mga kapakuhan dito. Sayang na sayang talaga. Ay, lahos na dito ho. Dito my friend, naa dito. Guys, mayroon tambubuan. Ala. Pagbubuan, dako kayo. Nasa mabu kayo ha, kahoy. Ato talaga to? Taali. Ako nang ito ba? Ato ta. Ato ta. Yan. Pagdala sa bato. Mungkag ya. Tara sa matol buang ito na isagan ba. Huy, Ginoo ko may tambubuan, guys. Kita mo? O nakita lagi nako. Huy, tambubuan sa naa. Ayaw. Alisa, Tara kadi ko. ikaw na ka. Kadi ko. Ya, kasi ko uno na napaakan. Ha? Napaakan itong nangipo ba ba? Ayan ang mga nangyari sa kapakuhan dito, guys. Ayan, nilampas yan, guys. Tapos yan, sinunog. Oo. Tapos yan, ang dami. Yung mga itim-itim na yan, mga pako yan. Kaya wala nang pako makuha dito. Ang diwata. Ito ang engkantada nakaupo sa bato. Dali, layat Erlinda oh. Ha? Ikaw una. Tridor lagi pagkasahay. Ipauna ko nimo ha. Ug nay baksa na ni Erlinda, ikaw jud na malamoy. Basig na ni kuryente ha.
Bid-bid kita ani. Dani ra oh. Dana oh. Dana kay luag-luag. Gilayat. Layat. Kunapod. Sige. Adi ko. Layat guys. Murag po, para kaming kawatan dito guys. Kasi naglampas eh Dani. Ay, Diyos ko day. Eto. Asa nang ato-ato ta kay basig hinog. Pag hinog ilinda atong kawaton. Ha? Pag nila kahoy pikpiko na to. May nangka guys. Tapos among pikpikon. Kamang-kamang ang putaan ni eh. Lanay lubi Erlinda oh. Dara. Ay. Noon sana niya kuman, ha? Na di man buang man. May nangka guys, pikpiko na mo. Ay sos. Urat ni pagpapit. Dugo akaw. Di ate na ng lupa do. Aray, lapogan ko. Ginoo ko may talaaw na naman. May talaaw na naman guys, palpak na naman ang plano. Di ata na po talaaw din. Ha? May talaaw. Grabe ka singot. Sana may itong giagian. Puro raman eh. Uy, murag hinog na dyan na Erlinda. Uy, murag hinog na dyan na siya. Naalay talaaw no? Lapugi ba dayon? Kuan na. Dalhi din ko dito kung hinog na ha. Ito guys. May kahoy. Okay. Nawa na. Tuo na. Sakay na Erlinda oh. Sana, Dani. Sakay. Ha? Birahon. Uy, ligon pa siya. Ha? Ayun guys. Dito na kami guys. Sa buntod. Ayan oh. Grabe ka kapoy eh. Paningot kong taman Erlinda. Paningot kong taman. Kisa naglampas na ni ikaw? Dito na kami sa ibabaw. Ayan, grabe ang inakyat namin. Tapos si Madam Erlinda oh. Parang wala lang si Madam Erlinda. Dani lugar imong bantayan. Pila ka baboy Dani day kuan Erlinda? Ha? 200 ka baboy? Huy. Ang mga tiksmit nimo dali ra. Hindi nga. Ani ako rin sa balay kaya ako ra isa. Kato ba ang giingon nimo ba sa araw mo karon? Asa? Kato ang giingon nimo kato. Ako to taga Bulisong. Kato araw mo. Wa po na ako nakita. Asa mo ito? Ambot mauta na kog aha na pud to. Basig to ato sila bukid. Ah, ito ang saan nagyapon. Okay naman to sila yuta sa buski pod. Aw naa sila balay sa buski. Unsa man na ibuko? Ha? Ulo ba? Microphone na ah. Ay, microphone na dai. Pwede ba na magkanta? Pwede. Oh, microphone. Para dili hagasa sa hangin ba. Ay. Huy, dako kayang tambubuan dito ba? Dagan ditong pispis. Mo tawid puwag ri pagpukan mo di pa ko tuwag na nasiuta ragi gabi da. Tako kayo daw ay dai. Ha? Lahi na karon Dora man. kay naman sa kuan. Taas. Taas kahoy na pod. Abag o din. Oh, Okay dako na lang kayo. na. Grabe. Anak dako oh, murag dako pa sa marang. Kato ba kung naigo kato kada paglaway nimo ba buang kita tudagan lakagaon kita to ba. Ah, di magamaga na may mo gilinsin to nga lukay.
Na, magkita sa kanibay. Huwag na lukay. Mga pakon na basta sapa. Ginabay na huwag na itong lukay. Kita itong lukay kung nagsigay mo giturong. Dabdaban. Santir mo ang gatay. Ayun nga ako, yung sama kaniya. Eto na guys, pauwi na ako sa amin. Galing na ako doon kay Madam Erlenda. Tapos, kumuha kami ng pako kanina. Akala namin maraming pako. Wala nang pako doon, nilampas na ang pako. Nangamatay na ang pako. Wala kami nakuha na pako. Eto na, pauwi na ako guys. Pagod ako. Hapon na. Agoy. Mura ginig agoy ginoo ko. Agoy ginoo ko. Ang tahon. Sinundo ako ng partner ko. Ayan. Anong nangyari? Tingnan mo. Anong nangyari nito? Nagwigwig ang amaw, oh. Agoy. Nagwigwig, guys. Magsanglas ko, yung vlog taga. Agoy, sige. Sinundo ako, guys. Oo. Eh, sige na.